journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, driver o iyahang assistant, patay, human mahagbong sa bangin ang gidriban nga transit mixer. Radio reporter nga konektado sa provincial government sa North Cotabato nga nalambigit sa scam, gitak-tak na sa trabaho. O hepe sa MDRRMO sa Sapang Dalaga sa Misamis Occidental, gipusil patay sa wala mailhing armado. Sa detalye sa ato mga balita, duha ang patay human mahagbong sa bangin sa highway sa Barangay Maluco, Manolo Fortich, Bukidnon, ang usa ka transit mixer kagahapon sa buntag Agosto 4, 2021. Dugay nahawas ang lawas sa mga biktima tungod sa kalisod sa sitwasyon o kalawom sa nahagbungan nga bangin. Ani ang report ni Rhea Montecalvo. Migamit pa og bakho ang team sa Engineering Support Company sa 52nd Engineer Brigade, Manolo Fortich RQ, Barangay Maloco Rescue Team, M. Montes Claros Enterprise, PNP ug BFP aron mahawas ang driver ug assistant driver sa transit mixer nga nahagbong sa bangin. Base sa report sa kapulisan, nangaipit ang mga biktima nga gikinahanglan pa nga mogamit og specialized equipment aron ma-retrieve ang driver ug ang iyang kauban. Bigawa sa investigasyon nga gikan sa Masalaban, Taguluan, Misamis Oriental ug padulong sa Kisolon, Sumilao, Bukidnon ang transit mixer karga ang na-mix nga semento ug dihang pag-abot sa Sayre Highway Zone 1, Barangay Maloco, Manolo Fortich, Bukidnon. Nawad-an og break ang transit mixer ug danlog ang kalsada tungod sa ulan, hinungdan nahulog kini sa bangin. Pasado alas 10 sa buntag, unang na-retrieve ang driver nga si Arnold Ido, 40 anyos nga taga Matay, Claveria, Misamis Oriental, samtang alas 2 na sa hapon nahawas ang iyang assistant nga si Donald Pialan, 30 anyos, taga Sumalsag, Malit, Bukidnon. Kanunay ang pahimangno sa mga otoridad nga mag-amping gyud permi sa pag-drive hilabi na kung ting-ulan aron malikay sa disgrasya. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, Province of Bukidnon. Stay safe. Gipusil patay ang hepe sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Sapang Dalaga sa Misamis Occidental sa wala pa mailhing armado. Ang biktima, close-in bodyguard sa mayor o gikan nag-birthday party kuyog ang pamilya. Ani ang report ni Expedita Rojas. Magampo ko sa Ginoo nga naagiyos din siya untang mupatimaw aron nagbaw na iya. Nay opo. Hustisya ang gisinggit karon sa pamilya ni Darrell Montialto, ang hepe sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Sapang Dalaga, human kini gipusil patay sa wala pa mailhing mga suspitsado dito sa lungsod sa Calamba dinhi sa probensya sa Misamis Occidental. Sumala ni Calamba Municipal Police Station Officer in Charge, Police Lieutenant Richmond Itkay, si Montialto, 40 anyos, residente sa Purok, Bougainvillea, poblasyon sa Pangdalaga, Misamis Occidental. Apan may bisita kini sa panimalay sa usa ka Gibson Sumingit dito sa lungsod sa Calamba kay giimbitar og birthday dito sa Purok 1 Barangay Southwestern Poblasyon. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, kuyog ni Montialto ang iyang pamilya sa mag-birthday og padulong na silang mosakay sa ilang sakyanan mga alas 9:32 sa gabi nitong Martes, Agosto 3. Sadang kalit dunay mipisil kaniya nga naka-face mask ug daling misibat sakay sa Suzuki Raider 150 nga itom nga walay plate number.
Nakaagom og tulo ka igo sa samad pinusilan ang biktima ug usa niini na igo sa iyang tiyan ug ang duha sa iyang ulo. Hinungdan siyang hinanaling kamatayon. Nami gikonsiderar nga tulo ka anggulo, no. Considering nga ang maong biktima nga si Sir Daryl Libre Monte Alto, popularly known as yang alias na si Junior Monte Alto, sa ka MDRRMO, aside sa iyang pagka MDRRMO, suot po ni siya nga higala ni Mayor Animas. Sama po ang description nga atong nakakita diri sa may hitabuan nga nakahod ang katong gunman. So mao po dito sa interview na mo ganyang buntag sa mga tao dito nakabantay nga naay duha ka tao nga nagtambay dito mga more or less 30 meters away from the residential house of the victim. Nga ang description niya nakahod, ang height is nasa mga between 5'5" and 5'6", ang driver nasa mga 5'3" o 5'4". Kamutoy lang description. Na-recover sa kapulisan ang duha ka basyo sa bala sa kalibre 45 nga pistola dito sa lugar kung diin nahitabo ang krimen. Matod sa Happy, nga gawas sa head sa MDRRMO si Monte Alto, nagsilbi usab kini nga close-end bodyguard ni sa pangdalaga Mayor Tunji Animas. Expedita Rojas, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gitanggal na sa iyang trabaho ang radio reporter nga naduhig sa investment scam dinha sa probinsya sa North Cotabato nga konektado usab sa provincial government isip contract of service. Aniyang report ni Esther Roque. Gipalagpot na sa serbisyo isip contract of service employee sa provincial capital ang reporter nga si Randy Patches. Human kini nalambigit sa paluwagan scam nga mikamkam og milyones nga kwarta sa ilang mga investors. Sa usa ka notice of termination nga permado ni Cotabato Provincial Governor Nancy Catamco aduna kini petsa Agosto 4, 2021. Nakabutang nga gipalagpot na sa iyang trabaho si Patches sukad kagahapon Agosto 4. Nakasulat sa notice of termination nga gilapas ni Patches ang mga probisyon sa agreement nga nakabutang sa iyang kontrata isip usa ka contract of service employee. Sa interview ni Governor Catamco, pinaagi sa Brigada FM ni Abner Francisco sa Kidapawan City. No, not even, wala ko na ibada ni Ana, no? Siyempre, ang atong mga, si Randy is just a COS, no? Contract of service. Meaning, wala employer-employee relationship with the province. But, ang atuwa na sa iya, ato siyang COS because natay mga nakasangon sa iya, no? Nga task. But anyway, as to the other activities, wala labot ang probinsya ni Ana sa iyaha. Now that's his personal na iyahang ginahimo, no? Wala pagtugot ang probinsya, wala pud koy makuha ni Ana, although gikuha na na sa legal kung aduna may complaint against kay Randy, moabot ra sa mo sa opisina, maybe that's the time na we can do something about it, no? But as of this time, wala may complaint sa abot sa mo apong opisina, so wala gid pinakabalo not until nga murag na radyo na ni siya, no? Murag I think dugay-dugay pa ko na nakabalo ni Ani kung wala ka nag-text sa Wagner because wala ko nakadungog sa radio. Partikular nga gisulat sa notice nga nakahimo si Patches og illegal nga buhat samtang nagserbisyo kini sa probinsya ug gani iyang giadmitar ang usa ka salaod. Gimanduan sab ni Governor Catamco nga ibalik ni Patches ang mga gamit o mga ekipo nga gipahulam sa gobyerno kaniya. Nalambigit ang pangalan ni Randy Patches sa paluwagan scam ug migawas lang ang issue sa dihang wala na makadawat ang mga investor sa ilang mga unang gisaad kanila. Mga barangay kapitan o mga opisyal sa pipila ka ahensya sa gobyerno kuno ang naghatag og kwarta tungod sa saad nga dakong tubo. Apan dili lang tubo ang nawala sa mga investors, nawala usab ang ilang kapital. Sa mga tawo nga nagsugod og lambigit sa gobernador sa hinimuan ni Patches, mao kini ang tubag ni Governor Catamco. Well, ako kanang ilang ginahuna-huna, dili man ako na-control, no? Ila ka man po ng panghuna-huna. But I hope, ako alang maingon ni Ana, not even
kung naamong wala dito ko'y labot niya no, lakoy labot ana kay Randy sa ihang ginahimo, kung naaman siya involvement sa pagtrabaho lang. So dili man po siguro tanang mga sala sa katawhan diya sa probinsya nga na-involve sa unsa mang sala na nakoy kalabutan ni ana no. Kay ako klaro man ang ang pagtrabaho at ang pagserbisyo lahi man. Now kanang kay Randy iya gyud na nga personal niya nga binuhatan. So siya ang manubag ni ana. Kung na may mga tao nga nagaingon nga adunay blessing sa kuha, dili ko makapugong ni ana, but I think people generally mas daghan siguro po ang tao nga nagapaningawala nga wa gyud ko'y labot ana. Sa usa ka mensahe gisaysay ni Attorney Francis Palmones sa Newsline nga biktima ra usab kuno si Patches sa maong paluwagan og dili kini is scammer. Esther Roque, Province of North Cotabato. Stay safe. Nakatabang og dako sa mga mag-uuma og gulay sa probinsya sa Davao del Sur ang bagsakan sa lungsod sa Bansalan kay ginadayon na kini karon og mga mangumprahay og gulay gikan sa lain-laing lugar. Nakabintaha ang mga mag-uuma kay dili na sila moagi og ahente sa ilang produkto. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Wala na ng problema ang mag-uuma og gulay nga si Agustin Carillo nga taga Matanao, Davao del Sur kay naanay bagsakan siyang abot dinhi sa kilometro 81 Barangay Marber, Bansalan, Davao del Sur. Kaganyang buntag, nahalin dayon ang harvest niya nga talong ug batong sa bagsakan nga gikonsiderang pinakadako nga bagsakan og gulay sa probensya. Dakong tabang kay dili na mi mo adto og lain. Dili na gyud permi sa kuan. Bagsakan gyud. Pero mamintin siyang kuha. Wala magiputol ng iyang kuha gud. Sa Bagsakan Center Sab, nagapangumpra og gulay si Willie Umos aron iyang ibaligya. Sa makilala nga sa Bulatakay, Adlaw. Okay man sir, sa matag adlaw maka ginansa basta mahurot lang ang baligya. Makatabang na sa ang kinihanglan. Labi na karon nga krisis. Katabang gina siya. Kay ginadeliver sa naman po mga suki sir nga anay mga suki nga makuha sa kuha muna nga kada adlaw kung maka-deliver. Matud ni Ruel Ramirez kinsa tigbalanse sa mga i-deliver nga gulay sa bagsakan dinhi na niya gikuha ang panginabuhian sa iyang pamilya. 14 years na ko diri nga nagserbisyo sir sa Jocelyn Quiano, then dako kay katabang sir para sa akong pamilya. Abo na karon sa pandemya, wala jud mi naapektuhan kaayo. So, salamat po sa Ginoo nga kuan nga na may trabaho permente. Bang ako makauban ako sa trabaho. Sa tagsa na mo ka pamilya din. Mo ni nga salamat jud kayo. Sumala ni Jocelyn Quijano ang tagiya sa bagsakan nga sa bangkiruhan sa Davao City ginibaligya ang mga gulay nga ginakumpra gikan sa mga lagyong lugar sama sa Makilala, Kidapawan, Tulunan, Esperanza ug lang sa North Cotabato. Kung okay ra sila nga ingon aning nga presyo nga mahatag na ko sila nananuman pud sila. So naka-tabang-tabang usahay pod kanang pagbagsak gyud as in mo bagsak barato gyud. Kay usahay makabawi, usahay di ko sila kabawi. Hasta po ko kay ako mapud yung paliton ug sa ilang galon. Alang ni Quijano nga kontento na ang mga mag-uuma sa presyo sa iyang kumprada ug dako ang iyang kalipay kay wa sila naapektuhan sa krisis nga hatod sa pandemya. Apan dili lang pulos baligya ang ginahimo ni Quijano kay naghatag sab siya og libreng supply sa gulay. Ilabay pa niadto nagahimo og mga community pantry aron makatabang sa nanginahanglan. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Bansalan, Davao del Sur, stay safe. At tangi! Mga tao nga buot magpabakuna dagsang sa usa ka eskwelahan sa Kalinan, Davao City. O gatusan ka mga residente sa lagyong barangay sa Cagayan de Oro City gihatod sa mga sundalo sa usa ka vaccination site. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City.
Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Nagpakita na sa ilang interes ang katauhan nga buot magpabakuna kontra COVID-19 kay dagsang sila sa mga vaccination sites sa Davao City. Apil sa mga nagka-interes nga magpabakuna ang mga senior citizen. Ani ang report ni Leo Febra. Dagang tao ang nakasabot na kung unsa ka-importante ang bakuna batok sa COVID-19. Kay dinhi pa lang sa Kalina National High School, dagsang ang mga tao sa ilang gym ug sa mga classroom. Sama sa 71 anyos nga senior citizen nga si Gloria Sikat nga second dose na siya sa vaccination. Buot niya kining makompleto aron dunay proteksyon sa iyang lawas gikan sa makamatay nga virus. Sama sa rason ni Sikat, nag-second dose na si Raulindor Soriano nga naningkamot yun nga makaadto sa vaccination site aron mahingpit ang dose sa bakuna nga gikinahanglan sa lawas. Para hindi ka hindi ka magkasakit o magmatakdan sa mga mga COVID. Kung i-hosil lang, pabaksin na mo, kay okay man kayang baksin karon. Kung magigibati. Mo man serbi, mo man ikon sa atong presidente. Unya kay ako baligi mahadlok pabaksin, brako di ko mahadlok pabaksin kay protocol man nato na karon pabaksin kita. Kay tungod ani mga pandemic. Naobserbahan sa taga City Health Office nga kalit midaghan ang tao nga nagka-interes nga magpaturok og vaksin kontra COVID-19. Matod ni Dr. Georgette Marbas, ang Rural Health Physician sa Kalinan District, Davao City, resulta kini sa walay puas nga kampanya sa gobyerno aron mabatukan ang virus hilabi na nga naay Delta variant sa syudad nga mas paspas makatakod og makamatay sa tao nga huyang og resistensya. Nakita nato ang flow, no? Ang pagdawat sa mga tao sa bakuna. Lalo na kay nagkadaghan na itong mga kaso, so karon wala gyud ta nagka-problema. In fact, ang atong bakuna nga gina-allocate nila tagadlaw sa tuwa, mahurot gyud kulangan pag gani. So kato lang siguro mga observation sa una, like sa itong mga kaigsuunang mga IPs, 4Ps, no? Daghang mga factors, no, sa mga hesitancy, like kadto lagi na mga fake news nagapaminaw, labi na nga sa ubang radyo ginabakbakan gihapon, no, nga bahin sa bakuna, nagasulti gihapon og pangit sa Facebook, so medyo nakaapekto dito sila. Pero ganon pa man, wa may nagkuha na to sa amuhang information dissemination sa tanang barangay sa Tibok Kalinan. So at least na bakunahan na mo tanang mga barangay officials mo to pag nakita nila nga ilang mga officials na bakunahan na, walay nahitabo, mo to nagkadaghan. Lalo na ngayon nagkadaghan na itong mga cases na po. So, hurot-hurot atong bakuna actually. So, wala tayong problema na karon so far. Kay na-aware na sila ang unsay importansya sa baksin, unsay mahatag nga kaayuhan sa baksin. Meaning to say, ang mga baksin wala tay pili, maski unsang baksin makatabang siya, mapugnan nga dili ta magkasakit sa the COVID-19, or if magsakit man ta, we go to the mild and moderate case na lang, dili na ta magrabihan. Bisan pa og nagpakita nag-interes ang mga tao sa vaccination, padayon gihapon nga nanawagan ang mga health authorities nga seryosohon gyud ang panawagan sa gobyerno nga vaccination. Leo Febra, Newsline Philippines. Stay safe. Gatusan ka mga residente sa duha ka mga lagyong barangay sa Cagayan de Oro City ang gitabangan sa mga sundalo sa 4th Infantry Division sa Philippine Army nga makaabot sa vaccination site aron maturukan og bakuna kontra COVID-19. Niadtong Lunes, Agosto 2, tuig 2021, 430 ka mga residente sa Barangay Dansulihon ang gihatod sa mga sundalo padulong sa usa ka mall sa sentrong bahin sa Cagayan kung asa
mo'y usa sa mga vaccination site. Adlaw Martes, Agosto 3, 2021, sakay gihapon sa army truck, gihatod sab nila sa vaccination site ang 150 ka mga residente sa barangay Tignapuluan. Imong malampuson ang pagpabakuna sa mga residenteng nagpuyo sa lagyong barangay sa CDO o gipasalig sa 4th ID nga padayon silang mutabang sa mga taong nanginahanglan hilabi na sa mga gustong magpabakuna. Ginadusog yun sa Municipal Agriculture's Office sa munisipyo sa Magsaysay, Davao del Sur ang organic farming sa humay kay mas bintaha kini og kita. Sa probinsya, may haplang ang nagtanom og humay nga organically grown. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Organic farming, 2004 chicken cropping. Usa lamang si Lorna Silvano sa 27 ka mga organic rice farmer nga milahutay sa pagtananom og organikong humay sa iyang 1/4 hektaryang basakan. So kaniadtong tuig 2004 dinhi sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Magsaysay, Davao del Sur. Sa datos sa Municipal Agriculture Office, mukabat sa 2,771 ang mga mag-uuma og humay sa lugar, apan 27 lang ang nananom og organic rice nga ilado sa tawag nga mag-rice. Sa pagsugod na mo, kapoy yung ayo sir, kay murag mo back out kapag ka organic tungod sa kaning sa panganaaning pag land prep daan dayon pag tanom, pag humagtanom, kaunon sa kuhol, kaunon sa kaning mananap, nya na malata siya, nya daghang kay sagbot. Pero wala na lang namo nagibali kay sa pagkuan namo sa inorganic, kuan man pud akong bana ato sig spray, napod say gibati sa iyang lawas nga ini humanyag spray, magsakit jud iyang ulo. Matud ni Silvano, mas bintaha ang organic farming kay dako siya og kita. Ang organic karon mas ning kita mi sa organic kay gamay siya tudog abot pero mahal ang kuha sa among co-op. Unya pagbrato sa humay, hingsikat ang among organic kay mas daghan among inorganic ibaligya kontra sa gamay nga among ibaligya sa organic, mas dako pa man siya halin. Okay, halos hapit man siya kato nga ang presyo. Dili na sab maglisod ang mga organic farmers sa pagbaligya sa ilang produkto kay gitabangan sila sa lokal nga gobyerno sa pagtukod sa ilang Magsaysay Organic Farmers Agriculture Cooperative kon MOFACO nga mao na ang nagadistribute niini sa 5 ka mga outlet sa Davao City ug karon naa na sab sila usa ka outlet sa General Santos City. Gihatagan sab sila og galingan sa DA ug lokal nga gobyerno. So far sa pila na ko katuig dire, so nakita na ko ang improvement niya in terms of marketing. Kay dati so far so gamay pa lang kayo ang kanang among mga farmers, then karon so far na mga 40 nga land area, then so mo na nga napon mi stock, so lahat among stocks nga pwede na mo siya i-market. So karon po nakita po na mo nga among market sa mga malls kay at least ni-increase na po siya og mo-average na po namang monthly o 100 bags to 130 bags. Sa pagkakaroon na atas sa 27 farmers, mabama atong coverage including Matanao and Municipality of Bansalan. Pero pipila lang sila sa Bansalan o sa Matanao, daghan diri sa ato sa Magsaysay. Compared last year, mas ubay-ubay karon ang nag-adapt og mag-rice tungod kay ang rason nila ang presyo sa ato ang mag-rice mas taas-taas compared sa atong conventional rice. Tungod sa pagsaka sa demand sa mag-rice, misaka og 10 pesos ang kilo niini. Mao nga ang black rice nga nindot kaunon alang sa mga naik-cancer, anaa sa tag 75 pesos matag kilo. Ang red rice nga maayo alang sa pagkontrola sa blood sugar, anaa sa 73 pesos matag kilo. Og brown rice nga maayo ang fiber alang sa mga nagadayet, anaa sa tag 70 pesos matag kilo. Siyempre, sa mga taong mga masakiton, mas nindot siya tungod kay organically grown o wala gyud siya fertilizer, and even sa ato ang mga pangpatay sa kuhol, wala gyud siya. Matag tuig, mukabat sa 194 metric tons ang produksyon sa organic rice sa mga mag-uuma sa probensya. Nang hinaot ang DA, madungagan pa ang mag-uuma sa organic rice kay kinahanglang usbon ang way of farming nila og dugang kahago kini tungod kay sa ginagamit ng mga synthetic fertilizer. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Bansalan, Davao del Sur, stay safe.
kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka ng inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!